Kansilado man ang patronal visit sa imahin sa Birhen sa Regla sa mga parokya ubos sa Vicariate apan Coast Guard Substation mitataw nga walay kansilado nga biyahe. Si Femari dumabok sa report. Subay sa ika-287 kaktuig nga kapistahan sa Birhen sa Regla karong Nobyembre. Dadurang imahin sa mahal nga Birhen sa Regla sa isla sa Ulango. Apan tungod sa hinungaw sa bagyong Karding sa kauluhan ug rekomendasyon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ug sa Coast Guard, gipadaplin ng una kini karong adlaw. Dili lang nato idayon ang atong pagbiyahe palabang ngadto sa Santa Rosa, no? Kay lisod pa man ang panahon, dagko ang mga balod nga dunay hangin pod, no? Ganihang buntag nakigtigom si Father Renante Joseph Ga, kura paroko sa Virgen de la Regla Parish sa mga parokyano ug ipaybaw sa Kalambuan. Samtang buntag pausab nangandab ng daan ang Coast Guard Substation sa Dakbayan sa Lapu-Lapu aron masiguro nila nga luwas ang paglawig unta sa motorbangka nga sakyan sa imahin ug sa mga deboto. Hinuon nakadawat og kasayuran CPO 2nd Jeremiah Luquias, Deputy Sub-Commander sa Coast Guard Substation Lapu-Lapu City, nga ipadayon ang patronal visit ugma. I-cancel sir kari medyo bawod sa Ulango sir. Bali schedule sila sir ugma na lang sir sa 9:30 ilahang puhon ilahang paglabang sir. Samtang bisan pa sa nasinating hangin-hangin o ginagmay nga bawod sa kadagatan, gitataw ni Luquias nga nagpadayon gihapon ng mga biyahe. Wahino nila tuguting makabiyahe nga makalawig ang gagmayng mga sakayan gahapong adlaw tungod sa kadagkos sa bawod. Uban ni Marlon Melgazo, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.